Batch 6 ko, surrender to God. Gikan sa pagka-drug dependent, karon usa na ka licensed nurse si Mario J. R. Reynes nga appeal sa batch 6 ni adtong tuig 2017 sa programa nga Surrender to God kon sugod. Misaysay si Reynes sa iyang kasinatian ug sa iyang mga kaubanan nga mga drug dependents sa ilang paghangop sa programa nga mitabang kanila aron hingpit na nga mabiyaan ang paggamit sa mga ilegal nga drogas. So, pinaagi sa programa sa Surrender to God, kanyang pag-appeal na mo sa mga different follow-up programs, o also kaning sa, before na sa tay big day, no? So, kanang mga inani nga mga programs, mao ni siya gito, amo ang considered as medication para sa mo ang sakit nga addiction, nga paghihimamat sa mga tao nga pareho pud na mo kondisyon, ug pareho na mo goal sa kaugalingon nga makabatok gud or kanang mapildi gud ang sakit nga addiction. Usa lamang si Reynes sa mga natabangan sa Surrender to God Foundation sa pagbag-o sa ilang kinabuhi. Ang Surrender to God usa ka community-based program sa mga nagpakabanang individual ug NGO kauban ng Archdiocese sa Sugbo alang sa drug recovery ug renewal pinaagi sa spiritual ug scientific intervention. Gawas sa kinabuhi ni Reynes, laing istorya pa sa recovery ang sawan sa mga mutambong sa Breakthrough, a forum on the state of drug addiction recovery in Cebu sa umaabot nga Domingo. Sa ikaunom nga anibersaryo sa Surrender to God, kung sugod programa sa Archdiocese sa Sugbo, ipahigayon dinhi sa International Convention Center of Cebu ang dakong kalihukan sa pagsaulog sa recovery sa mga kaniadtong nagumon sa ilegal nga drogas apan naluwas ug nausab tungod sa ilang pagtuo. Alang sa pagpangandam sa forum, si Sugod Executive Director Fee Barino mitagsa-tagsa sa kalambuan sa ilang programa pagbatok sa drug addiction dinhi sa Sugbo. Ang Surrender to God kon Sugod or Sugad nataw ni adtong 2016 dihang gilusad ni kanhi presidente Rodrigo Duterte ang war on drugs kinumdum nato atong tukhang. So July gilaunch sa presidente pagka August 14 2016, atong gisugdan ang programa sa Surrender to God. Tungod kay atong higayon na wala patay nakita nga andam kung unsaon sa gobyerno ang mga tao nga ning surrender sa gobyerno. So, unong nakatuig ang milabay. So, kad ni atong higayon na, ubay-ubay na ang atong natabangan, ubay-ubay na mga programa nga atong gihatag. So, mga sobra na sa 2,000 ka mga tao nga atong natabangan. Samtang ang Global Trainer on Addiction Recovery nga si Malin Cristobal gipahimug-atan ang papel sa pamilya batok sa adiksyon. And then a lot of times we're also here nga di ba nag-work ang rehab. Mo-relax man na. But it's not about the rehab. It's really about the person kung ready na siya dun sa gitudlo nga mga tools sa iyang sa treatment. So it would be very good kung ma-inspire nato or ma-encourage nato mga more family members to come this Sunday. Not just the recovery community, but more family members unta. Giauhag sa kadagkuan sa Sugod Foundation ang katawhan sa pag-apil sa maong kalihukan karong Domingo pinaagi sa pagparehistro sa ilang website Surrender to God. Gawas sa forum, duna sa ipahigayon nga santos nga misa nga pasiugdahan ni Cebu Archbishop Jose Palma. Alang sa My TV Cebu, kini si Ginalyn Perocho, HNU.com intern.